My YouTube channel is not a doormat. It is a door where the blessings of God can come in. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. This time maghisgot-hisgot kita sa tulo ka K. Makita na to diya sa atong thumbnail. Adunay tulo ka K, unya nag-ingon nganong manghuyab man ang tawo. Manghuyab meaning yawning, kana bang magyon, kana bang munay manghuyab, no? Sa mga tao nga kasabot og unsay panghuyab. So mao kanang naa siya. Nganong manghuyab man ang tawo. So doon ay pipila ka rason nganong manghuyab ang tawo. Ang primero nga rason, katulgon. Manghuyab kita kun katulgon. Ang ikaduha nga rason, kabuhi. Ang ikatulo nga rason, kagutom, no? So, mao kanang ato ang hisgot-hisgotan niini nga ato ang vlog karon may tungod sa tulo ka K. Katulgon, kabuhi, or kagutom. Ngano nga manghuyab kita kun katulgon? Of course, self-explanatory. Kung kulang kita og tulog, manghuyab gayud kita, no? Manghuyab kita kung kulang kita og tulog. So, let us say nakatulog kita og alauna, alas 2 sa gabi, unya mo kadlawon, unya mumata pud og sayo, natural lamang nga manghuyab kita. So dili lamang ka ang pagpanghuyab mo atong mamatyagan ni anang mabilar kita, kun dili hasta nang wala kita sa mood bitaw, kanang kulang tagtulog, wala kita sa mood, unya ang ato ang mental activity murag mo menos, no? Murag mo menos tungod kana kay kulang kita sa tulog, no? So atong ilhon nganong nanghuyab man ko. So kung atong makita nga bilar kita, kulang kita sa tulog, it could be nga katulgon lang gyud kita, no? So katulgon lang gyud kita. Mo na ang primero nga K, nganong nga manghuyab ang tawo. Ang ikaduha nato diha nga basihan nganong nanghuyab kita, kagutom, no? Kagutom. So kung gutomon kita, manghuyab usab kita ni ana. Kung magsunod-sunod na gani ng huyab, muingon dayon kita, gikabuhi ka o gigutom. So ingon ana, no? Kita nay mahibalo mo huna-huna ana kung unsay hinungdan ni anang nanghuyab kita, kabuhi or gigutom. Kung kagutom, natural makaingon ta nga anang huyab ko kay gigutom ko, wala na koy ko kapamahaw, no? Mo to nga nanghuyab ako tungod kay gigutom. Atong kauning tualya sa atong likod kay kaning murag wala na koy panuhot, no? So balik sa ato ang kagutom, gutomon gayud kita, manghuyab gayud kita kun gigutom kita, no? Kay mura mo gud na og sagol ba murag nag-hypoglycemia na kita. Mura na pud kita og maluktay, no? So mao kanang naa nga lain nga reason ngano nga manghuyab kita tungod kay gigutom kita. So ang lain usab ni ana nga kay nganong manghuyab ang tawo, kabuhi. Kanang abi ninyo kanang kabuhi, makapanghuyab pud kita ni ana, no? Tungod kay galain ang atong ginhawa. So manghuyab gayud kita tungod kay ang atong kuto-kuto gaaslom na, misaka na dire ang atong acid reflux. Aduna day ko na hinumduman nga binisaya sa heartburn. Correct me if I'm wrong. Bidli. Kanang bidlion kita. Nakakuha na ba mo unsa ng bidli? Kanang bidli, kanang bitang musaka ang aslom na dire dayon maglain na dayon ang atong ginhawa. So sa akong pamina mo kana siya heartburn. Sige ra magutang yaw-yaw anang heartburn unya. Sige po kung pangutana kung sa ko nang bidli. So ang mga katigwangan moingon kanako nga ay kanagong mga katigwangan mura po kog dili tiguang, no? Pero ang kauban nako mga idaran na nga suhito kayo kanang bidli, musaka ang aslom gikan diri sa tiyan, musaka ang aslom paingon diri sa atong tutunlan, aslom din manugab kita, no? So mao kanay bidli. So in English, heartburn, no? So wala ka na nagpasabot nga doon na kita sakit sa kasing-kasing, kundili gibidli lang yun kita nag-heartburn agis sa acid, no? Acid production nato. So mao kana ang ato usab nga reason manghuyab usab kita kung kita gikabuhi. So
sa ako nang giingon kung kabuhion kita nya manghuyab kita unsay maayong buhaton, mo inom og inini tubig, no? Inom og inini tubig aron kun pananglitan pud kanang atong panghuyab ug katulgon kana siya, ma-relieve pud kita sa katulugon tungod kay miinom kita og liquid. Pero ang uban ana aron sila makatulog baya mo inom sila og ininit something hot. Kay mo kanay antidote sa kanang dili makatulog, no? So either way, kung gikabuhi usab kita kung ininit tubig ang atong imnon, ma-relieve kita tungod kay ang acid murag medyo matunaw, no? So mao kana ang mga reason ngano nga ininit tubig sad. Kung gikabuhi kita nang huyab kita tungod sa kabuhi, maulian kana siya pinaagi sa ininit tubig. Kung nang huyab pud kita tungod sa kagutom, maulian pud na kay medyo ang atong kuto-kuto mainit-initan bitaw sa ininit tubig. So mauli-ulian pud ang atong ginawa ni ana, no? So kanang panghuyab tungod sa kagutom, mukaon jud ta. Mukaon jud ta og something hot, labi na kung linugaw or arroz caldo. Lamni kay na sa atong tiyan gyud, no? So maka-satisfy sa atong kagutom. Then makawala pud sa atoang katulugon, no? So kana ko daan bilardaan makakabuhi gina siya. Let me remind you or let me repeat nga kanang bilarta makakabuhi gina. Maglain gid atong ginhawa, no? So mao kana karon ang akong gi-share kaninyo ang tulo ka K. Kabuhi, kagutom, katulgon, no? Nganong manghuyab ang tawo? So muna yung mga rason ngano nga manghuyab or manghuyab ang tawo, no? So mamahid ta kay murag medyo igang-igang. So mao kana no sa akong mga palangga, bag-o lang kung nahibalo nga daghan jud kaayo di ay ang magtan-aw usab kanako. Lipay sila, nailipay kaayo mi nga naayog ka diha, nagama ka og mga video para sa kabuhi, para namong mga kabuhi unon, no? So para kini sa mga kabuhi unon kining ato ang vlog, salamat jud kaayo, nalipay jud ko, no? So again, to God be the glory. Nahibalo ko nga na-glorify ang Ginoo ani akong gibuhat. Mao man gani na nga ang akong intro. This channel is not a doormat. So ako gining ampingan. This is a door given by God to me. This is a blessing. So I have to take good care of this channel. Thank you YouTube and sa akong mga suki nga mga unsa ba ko tawag anak, tig paminaw or tig tan-aw sa ako ang mga vlog. So without paglangan-langan mo kadto ang atong sharing may tungod sa tulo ka K. Kabuhi, katulgon, or kagutom. So bye for now. Please remember this. Jesus cares a lot. Walay lain nga nag-care nato ning kalibutan na siya lamang, no? So He welcomes everybody nga muduol kaniya. So bye for now. Have a good and godly day everyone.